Napasakaan og kaso ang 21 anyos nga driver sa SUV nga nakadasmag sa usa ka pamilya nga gasakay og motorsiklo. Samtang amahan sa 6 anyos nga batang babaye nga nakalas atol sa disgrasya, namatay usab usa ka adlaw human sa nahitabo. Detalye sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? Nick, ang mag-amahan nga si Dre, 26 anyos, o Caroline Blake, 6 anyos, ang parihong gihaya karon sa panimay sa pamilyang posta diha sa Barangay Pardo sa Dakbayan sa Subo. Kining usa ka kahon sa mga Christmas gifts nga hangtod karon wala pa maablihuman sa Pasko. Ang mga regalo alang unta sa tibok pamilya sa biktima, ilabi na sa amahan ug anak nga sila si Dre o Caroline Blake. Dubling pagbangutan ang gibati sa pamilyang Dilyote ug giangkon sa inahan ni Dre nga lisod na nilang hikalimtan ang mapait nga nasinati ning Kapaskuhan. Dead on the spot si Caroline Blake, ang 6 anyos nga batang babae, dihang nabanggaan ang ilang motorsiklo pasado alas 2 sa kadlawon atol sa adlaw sa Pasko. Samtang alas 2 gahapon sa hapon, Huwebes, mitaliwan usab si Dre, ang amahan sa bata samtang anaa sa ospital. Luwas na ang inahan sa bata o asawa sa nakalas nga mga biktima. Silang tulo nagsakay sa motorsiklo padong unta sa south, dihang nadasmagan sila sa SUV nga paingon sa norte. Miangko ng 21 anyos nga driver sa SUV nga si Wise Knight de la Torre nga nakatagpilaw siya tungod sa kakapoy sa lawas samtang nagmaniho sa sakyanan. I don't know nga ma-feel pa ba nako ang Christmas. Ako kabawaan na kay mismo nag-umabot ang Pasko, di ba kaya nako feel. Ako lang gikunan ba kung ano gaituman mi karong Pasko kaniana man ko mag-itumta karong Pasko mo ato ang kuan na mo ato ang motive na mo kay every line na basa sa Pasko lain mamisa ang pamilya sa akong igsuon lain sa color. Every time magkita ko niya gon makaingon ako sa gilingon ko ya sorry wa ko mabuhat. Unsaon man ako kanabit ang helpless ka. Okay ba kuan? Itong ganahan ka nga, kwauni mo ang ilahang kasakit. Dugang ni Agnes nga lisod alang kanila ang pagpasaylo sa driver. Karong tuiga, inay nga masadyao ng pagsaulog sa Pasko o excited sila alang sa pagsugat sa bag-ong tuig. Apan, grabing kasab-ana na hinuon ang ilang gibati karon. Madyo ko kapasaylo, kinabuhi sa akong anak ug akong apo. And niadto ko sa police station para matubangon ako siya makamuatubang sa nako kay lagi nanga itsak pasaylo. Wala ka nang wag remorse. Wala ni tago kung may kay ka nang pasaylo, na sorry ka sa social media nya karon na nako sa tubangan nimo, wa ka nang pasaylo nako di ka katubang nako. So subay niini lisod nang mahitabo nga makigsabot-sabot sila sa driver sa SUV. Kasong reckless imprudence resulting in double homicide, serious physical injuries and damage to property ang gipasaka nga kaso batok kan de la Torre. Judas filed na siya as of yesterday actually and with the unfortunate passing of the father, the driver sa motorcycle nga nadasmagan nila. So, it will be modify lang nato ang i-file na complaint into reckless imprudence resulting in double homicide. Adunay awhag ang opisyal sa kapulisan alang sa mga motorista ilabi na ning long weekend aron makalikay sa disgrasya. Kaning blow buckets nga giingon nato, ang pinaka-importante dira sa blow buckets na motor kaning when we are driving motor vehicles or motorcycles kaning kaning self nato if apike ayaw pugos og drive if we are under influence of alcohol ayaw gid tawon kay you will be exposing yourself, your family nga naa nimo gasakay, the lives and safety of other people nga naa sa dalan. Nick, liwas sa pagsugat sa bag-ong tuig, itakda sa pamilyang Dilyote ang paglubong sa mag-amahang nakalas sa disgrasya. Nick? Daghang salamat, Fem Marie Dumabok.